Mga igsoon, nagakatigong kita din dapita sa katuyuan nga sa hiniusang pag-ampo atong mga yuon sa Ginoong Dios ang balaang pagpanalangin alang ini nga balay ug pamilya nga atong itugyan ilalom sa iyang gahom ug pagmando. Isayod kita nga wala gyud kita mahimo kun ang atong buhat dili panalanginan sa Dios nga may nagbuhat sa tanang butang. Siya usab nagpasidaan kanato ang iyang mga panalangin igpo ug sarang para kanatong tanan. Naliwala sa atong kahuyang ug pagkamaluyahon. Ug diha sa balang kasulatan, ang balang kasulatan nagapadayag nga gawas ko ng Ginoo maoy patukuranan sa balay kawang lamang ang kahago ni atong pagnagtukod niini. Usa angay gayud ug matarong atong ibayaw sa trono sa Dios ang tibuok pamilya nila ni Segundo o Lolita aron panalanginan o puno niya sila sa langit ng grasya. Ang hagon mo kamo mga igsoon sa pagputang sa inyong kaugalingon diha sa presensya sa Dios. Ang Ginoo aniya uban kanato ganiya siya sa ato nga taliwala. Magampo kita o Dios nga magagahom magbubuhat sa langit ug yuta sa tanang butang makita o dili makita. Ikaw ang nagpahiluna sa adlaw bulan mga bituon aron madudagan ang mangiog nga kalibutan. Ikaw usab nagpadala ni Jesucristo ang imong anak mo'y tinuod nga kahayag nga nagadalag sa tanang tawo sa kalibutan. Ug ang gahom sa kangit-ngit wala makabuntog kaniya. Panalangini pagkabalaan kining mga kandila pinagis sa balaang espiritu. Aron ang kahayag dini mao iway sa kangit-ngit umulandong ini balay nga among gituboy karon diha sa imong atubangan. Hinaot ng kahayag dini mga kanila magapabilin nga magadan-ag taliwala dili kapilanan. Hinaot usab ang paginabuhi sa tibok pamilya magadan-ag sa mga maayong buhat o panag-ingnan. Ini among gipangayo pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo nagabuyog nagahari uban kanimog sa kayusahan sa Espiritu Santo sa Dios karon ug sa kahangturan. Pamatian ninyo ang maayong balita sa itong Ginoong Jesucristo sumala ni Apostol Mateo Kapitulo 7 versikulo 24 hangtod 27. Usa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini ay sama sa katawo nga maalamon nga nagtugot sa iyang balay diha sa bato. Sidang mibundag ang ulan ug ibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug nagsupuso atong balaya. Wala gini matumba kay natugod man diha sa bato. Panutanan nga nakadungog sa akong gisulti dili magtuman niini ay sama sa katawong buang-buang nagtugot sa iyang balay diha sa balas. Sa diyang mibundag ang ulan ug ibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug nagsupuso atong balaya na tumba kini o naggunhi. Mao kini ang maayong balita sa atong Ginoong Jesucristo. Ginawag kini nga daghan kanunay dapat sa tanan nga nagapuyo ba imong bisita ning balaya. Kasi Jesucristo mang buktong ganghaan sa mga tardero ug ang buktong dalan ngadto sa Dios nga Amahan. Sa imong mga kabot o Amahan among gituboy kini nga panimalay among ipalalom kini sa imong gahom ug pagdumala. Pinagis mong talabang kaluoy, iiway sa tanang kasamok o katalagman, ang magapuyo, dinhi o gihatag kanilang imong kalinaw. Tuluy kining dapita, pinagi nilang bindita, ang bubugang ng dalawang Espiritu sa ngalan ni Jesus. Ito yung